Good morning ka mga nice people! A happy Monday! Today is January 9, 2023. So ang atong start sa atong kabuntagon is mukaunta og dahon. Inatag sa akong brother-in-law na nagtanom si Ja og plito sa ilang garden. Mao ni ang iyang ginatag nga akong gihimo og salad. Ug gibutangan ako og scramble egg para na ay lasa. So natay mga daghan pang mga susos kay aron kuan jud kanang healthy ang atong kaon. So mauni ka mga nice people, mga unta og litos para sa kaayuhan sa atong panglawas. Ang akong mga kaubanan diri awa nagtingog-tingog kay di ko na sila motingog. Kay buntag pa kuno nag-vlogging na kuno ang ilang inahan. Mao to, mga umkaon ako eh. Mga mo niya. Ikaw tay. Kaon. Wala. Manghatag ko eh. Ito kang kaon. Misa. Ang pwede ba? Ang kaon dito akong anak. Ang i-video. Huwag di ba masuk ko? Ay. Kaon sila dahon. Abi di sila manundog na nga di mo kaog dahon. Ikaw tay, tanawa, always pa rin ang among inununan ug miswa. Yan ang among kuan start of the day. Pero human na may nagkuan ampo. Pag human na mo og pag-ampo, di anami ampo na pud mi sa lamesa. Mao na nga happy ko, happy we. We happy we. Na. Ato pa rin sa miswa. Asa magkabo sa miswa? Happy we. Miswa, Paris. Mga kuan namin karon. Leafy vegetables namin. Ako pa. Kaon og. Hi to my vlog. Hi! Nagpa-cute siya. Ako po ipahay ang akong anak. Hi to my vlog! Hi. Ako, panganay. Hi. Kaon ko dahon. Kaon dahon. Kaon inununan with dahon sa saging. Gagmatoy na inununan. Karing barbecue mauni ang among panihapon kagabi eh. So ang among inununan with dahon saging. Gagmay nga putpot. Di ba lami kaayo? Sige ka mga nice people, mga unta. Sige lang akong vlog diri no. Vlogging ra ko diri ja. Ko nang wa na ko nagkaon. Kaon ako. Kay abi pa lamang wa jud ko yung kaon. Ang imo kaya sakit unsa nga oras nga klase. Imo sakit. Ang akong Imo klase. alauna. Imo ko de. Unsa may imong activity sa imong eskwelahan karon? Jam. So half day ra mo pod. Okay, nag-study na ka for exam. Tando di ay. 100 na meron karo study man. Okay. Imo tay unsa may imong ipasud-an to de? Ang uban kay stock knowledge raman. Mag-chapsoy na punta karon tay. Puta na pod. Yeah. Unsa man? Susi ko no. Susi. Maglisod sila. Maglisod.
papadutay lang os ani. Sagdi lamang kay pamahaw pa man. Buntag pa man pod. Wa pa ta ka ready. Unahon sa ang nato ready ang ato tiyan usa ta mag sikay-sikay nga magpagwapa. Akong sudan, inununan. Lawa pa man tak. Lagay ko rice gamay dong be. Alam tiki. Uwan pa man pod. Dali-dali na ko ka nice people. Magdali-dali na ko kaon ka mga nice people kay mga blend ko sa ako tindahan. Yung tagpakami, vlogging na ko na ko. Kompleto na ka ko de sa imong kinahanglan sa eskwelahan. Ikaw po ya. Kompleto na po tong imong dadon nga mga gamiton pa ingon sa balo. Okay. Pag nakay ba news na to? Ito Ang basin mabugnawan imong tiyan nitong. Hingit abot nimo sa boarding house mo message ka. Inigabot nimo sa boarding house mo message ka ha. Abot na ka. Kay uwan-uwan ra ba? Yeah. Ikaw ba na? Ang samay mong isulti karon. Wala kay gikanahanglan. No. Okay na ang imong mga gamiton. Gamiton sa mga panginahanglan nimo sa pagtrabaho. Kay di ko matulin og napa mo yung mga tawag-tawag na mga mauna maure. Ako rin double style. Okay ka mga nice people, human ako kaon. Matagak. Human na may kaon. At na ko. Pagikan ako mag-cleaning sa akong self. Okay, bye-bye. See you on my next vlog. Bye-bye.